Yo, what's up guys? Dilib here. Another day, another vlog. Napunta guys, no? Na ko i-order diri sa Shopee guys na clamp for action camera. So, tanaw na to guys. Kay sulod ni. Yung. Hala ka diya. From Tilisin din, no? Ay, okay. Ano siya guys. So, try na itong kabit niya sa motor kung sigama niya. Let's go. Hindi gunpod ba ya? Tapos na ako i-tripod dire. Try na to siya og kabit. So, i-try na to og kabit ang action camera nako sa tripod. Let's go. So, ipakita na ako sa inyo ha guys ang actual position niya diri sa cellphone. Mao na siya ang position niya. So, i-try na to og padagan sa motor kung dili siya shaky. Let's go. Let's go. Total na man pud siya ikuan. Rock steady man pud ni siya. Although mag-shake siya gamay dire, makita na ako. But I don't know kung shake sa inyo ha. But dire shaky gid siya tungod siguro na sa kuan sa try na kog front. Stop sa taas. Ana, front. Sige ma'am. Happy viewing guys. Yan. Cheeky. So, try na to oh. Unsay viewing niya. Yeah. That's the other side view or action cam. And ano. Yung na ni kataas. So i-try na to og nani butang ang action cam dire kung unsay ko ani performance. Ngayon na lang. Mahulugan ini impasir. Na. Yung kay ba? Oh, once na taas na siya, murag nagalihok-lihok na siya. Samot na og kuan ka ng rough road. Stop. Bang! Dang. Masya. So far, ligo na po siya kay Ali man eh. Tapos kani rubber. Kadili, plastic siya. Tapos ang lalom rubber. Kaya mo po diya gunitan na. Pero I don't know sa kuan na ni sa full speed. For sure. Medyo delikado gid ni siya. Sige daw, kusgan daw nato daw. Diyan nato dire. Nak, kusgan gid kay siya bay. Hindi siya kuan. Dali-dali pagka kuan. Ligon siya bay? Ha? Yun.
So hangtod diri na lang ato ang video guys no. Don't forget to follow, subscribe, and like, comment, share sa atong videos, and hit the notification bell para updated ka sa akong mga videos. Let's go!